Usay pasabuti mo na pre. Na kuan mo gud pre kanang dili mo gud sa kuan na liwat pre. Dili si mo naliwat. Oh. Agoy dagkong problema na pre. Nara sa iya na liwat pre ay. Ha? Kana. Kanang tawa na. Oh kana. Wala ko ilabot na, nangawir ako. Nangawir ako ha. Nangawir ako. Pre, anong kailaka mo ka pre? Hila ko pre kay ako asawa pre bagong nanganak pre. Bagong nanganak. Oh. Ay, dapat mag-enjoy ka pre. Kay bagong nanganak dapat magparty ta. Hindi ito baboy kay bagong nanganak. Kuan man pre kanang Makakita na kasi ulit pre. Kita na kasi ulit pre. dili mo gud pre kay kuan mo gud pre kanang ako anak pre ba kay puti man gud to nya. Puti. Ako ito mi ako. Usay pasabuti mo na pre. Na kuan mo gud pre kanang dili mo gud sa kuan na liwat pre. Dili si mo naliwat. Oh. Agoy dagkong problema na pre. Nara sa iya na liwat pre ay. Ha? Kana. Kanang tawa na. Oh kana. Wala ko ilabot na, nangawir ako. Nangawir ako ha. Nangawir ako. Ay pre, murag naliwat niyo siya pre. Bahala na ka diya pre.